Nakadawat og sayo nga pinaskuhan ang mga senior citizen sa Barangay Santo Niño Chapter Tugbok District ning syudad sa Davao. Atul sa gipahigayong RMN Oplan Pinaskuhan 2017 alang sa katigulangan. Midawat og libreng massage, gift packs ug lain pang serbisyo ang dulan usa ka gatos ka mga katigulangan subay sa ilang pagsaulog sa Senior Citizens Day sa maong lugar. Gawas niini, nagpasundayag usab og kanta ang RMN Davao team agi og pagharana sa mga elderlies. Agig pagpasalamat, gibutyag ni Ruben Pelada, presidente sa Senior Citizen Association sa Barangay Santo Niño Chapter Tugbok District, nga gikalipay sa iyang mga kakaubanan ang gipahigayon nga aktibidad sa RMN Davao. Dako mong kalipay. Kay kami aging mga anniversary wala may nakaring para sa kaninyo. Kamu gyud ang first time nakari diri. Daghan gyud kaayong salamat sama kaninyo ni bisita diri nga ang mga tigulang nataga ninyo sa mga pasiunang pamasko. Nangalipay gyud ang mga tiguang. Gawa sa pahalipay sa mga katigulangan, gikatakda usab ang pinasahi nga Oplan Pinaskuhan alang sa kabataan aron pahalipayan ang mga kabataan sa syudad sa Davao. Kasama mo sa Barangay Santo Niño Chapter Tugbok District, Radyo Manrens Barbarona, Tatak RMN. Tatak RMN.